At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay din gen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Saan niyo man kayo matino Martin sa ganak nga agasyoy tayo namin kayo madam? Nakita kita yagin nawak ko man kadagiti nanganan tayo kada Kathleen. Apay nga minadi mo impalagip. Dayjay akatlen. Kaya't nan sa mataya kaon. Saan mo't nga ta madam? Saan mon nga ikalintagan dayjay ababae. Kaya't namataya kaon. Takakaisuna nga agtawid. Kadagiti mapanawak asanikwak. Nagtumar kayo nga rudan madam. Tulungan nak nga ron abumangon kate. Nakapsutak. Maumaak paikitin nga ang tumtumar. No saan kayo nga tumar? Saan kayo may bagat? Ay, karasupli ang iti ospital. Aglalaok ti agas atom tumarag. Atsak metlat tama imbagan. Pudnon sakit daya nakadala po sakit hindi makitkita. Nagpatalado ak sa laangan. Dahito yung ti agas kanda no madam. At tumar kayo. Ay, tulungan na ka makatugaw, Pipita. Ay, magtaganak mo't nga gid-idalatan. Sige, agsimpa kayo nga rin nagtugaw sa nakasta. Madi kami na talaga. Ano na kayo da kayo latan? Kan, mangan kayo ti adaw. Tapno pumigsa kayo. Pilitek nga raw lumadi asumrag. Ay, no, anyakit di na ito'y amarikritnak. Napigsaak mo't no nandoma. Anda pag naandag iti aga sa tumtumarin nyo. Sige, panawan kayo pa ito ituloy ko ti trabaho. Pukawan taklaan na damasapol yung kanya. Kakapsutak lang harudan. Pagpukawan nak pailaan. Sublian nak tulatan inton madamdama. Ay sige nga ron madam. Subyan kayo to inton madamdama. Ay, ibagag kumangawagan naklatan iti silpon tamo na mati ang silpon. Namadamot lang tarason na. Sa, kasladyak mamata nakadalapos ako na na. Di talaga, ngay pepeso na kititi ang patalado. Naimbagman ta na pagtutumar mo matlaang ni mamang manang pipita. No saan ko manatangkan ti ulo na? Saan ko mga karasobli ti ospital? Dantay man kat nakalibasan na sana nagtumara. Pinapasol na tapay kiti. Gapo nga tay ti panagdardaras ko. Diyak na si puta na di na tinumartin sa ganam nga agas na. Amahan ka nung amin no nakadalapos. Sa di no kumamat nga iti nakadalapusan na iti di makitkita. Nainbaglangan ata saan makapabasulan at pinakulam ko. Anya? Maditirik na ni mamang kanyak. Saan nak ngamin nga anak, Pipita? Ay? Putot nak day di papang iti sa bali a babae iti biyag na idi. Ay! Tapitak pailangan katulong yun hindi pagkana day ta kanyak. Ugali na ngamin ti mang istorya kanyak iti sa bali a tao. Tsak kagura, mapanagnakan nyo day ta. Ay, what? Amo ka na singpit ka, Kathleen. Kaslawan problema na naragsak ka lang ta. Di mo baybayan ni mamang manang Pipita. Nang runak at masaksakit. Naungat? Ano samlatan, ha, Pipita? Nagloko na budoy. Nakamerinda akot lang. Namawan pa. Malaksid. Maduti dinilibera na iti organic iklog kun bagas. Nawan problema kanya kay ta. Kompormi nga min ti pakisungsungan na numaminsan. Kunak mo nalipatan na kita yan na pagmeriendaan, Pipita. Itay pa lang nga mabisinak. Ay, naktangalak pa ikit din ng taktakdar. Mamalin ka di mo malipatan kayo, madam. Kat, anya ti isa, ma'am. Ragsakam sa mata masaksakitan. Talaga na ragsaka ka makisarsarita, nana. Pimigsa kayo umot nga minay. Di mon samat kaya tamaim baganak.
Nagtulagan yun sakit di ka ni Kathleen. Ako lamang, dak. Naisakan mo ta, madam? Apay kumamat at pakulam na kayo nga? Amo ni Kathleen, adyak kay kayat. No jak kila pampanunutan ngawan kadwak dito'y balay. Hindi pa'y a pinagtalaw ko. Madam, addan samat sa ngayiliw. Sino nga pa'y sudyag busbusina? Ay ang kakitaan, ngamsan ka ngagbaybayag. May isa, apandag, ngam na ba nag-alalaki tinakamat, Peter? Nakatutitato iti panginakan, nakakwintas. Ano, medalyon samat na ita. Naimbagngal daw mo napinta sa balasang. Si kakatin ni Kathleen? Nagbalasang kamatay. Saan, sir? Ay, siyak ni Pipita. Katulong naklaan na Kathleen kinana Nora. Siyak ba ni Macario Galapon. Small but terrible ako nada. Saan mo na damdamagan ng kabagyak ni Nana Nora? Ay, ni Nana Nora kayam tika sa pula niyo. Ay, katdumanan kayo ah. Kanayo na nakapupo kati kwarto na. Nabayagan na masasakit. Nay, kat no nagbaknang. Ang mga no damot nangigarapon iti karkarmanan. Iso ang masaksakit. Kaslajak malagip nga dakaan nakakngagnagan iti Macario Garapon. Galapon, sana garapon. Talaga, San kayo pa nagbaliw? Naangaw kayo lapta. pasaksakitak lang arudan, makiangawak pailaan. Ay, wan, kasla malagip kon. Si kakaday day di karyo aginadel iti ubeng. Nagadumat na napiglat mau. Sana piglat na ito yaday takyag kau. Tato na kita, oy. Apay, mano atawa na nabalod ka. Sana ka nabalaw. May sak amang ngagas. Adon, tinapagbiag kau. Di pa'y nalalaing ka ngam doktor. Mano tinagsusublat a doktor a nagpakitaak. Agsubli-subli matlat ti sakit ko. Ang mga noing garapon na ngamin ti karkarmayaw. Anda nga ta mga ay ayam kada kayo. Naimbaga ati maya. Apay ko mano adda ka. Di mo ibaga nga agbayag ka ditoy. Kuma, no anda pa nakabalin na kasta talaga. Kat ikarik ka na kayo. Agasan kayo. Makita yaw dito yung medalyon ka. Ano tinagasa ka na sakit na baba na ito yung medalyon. Anya na itasang kaigpil mau. Garapaon. Talaga bagay mau. Tinagan mo ama Macario Garapon. Ramot tinaduma-duma amula tilinaon na ito apapauli. Nagdakalan apapaulay. Garapon ba't na itaadakal? Nasamsama yung papauli na ito yung antinora. Anayaw akabambantayan tinagalak ka na ito hindi nanginangal daw. Anda pa'y apro ti karasaan ngin saw-saw ko'y tigita tinatiliw ko ide aking kobra. Oray pupuutan nyo ti kunak. Siyak ti makaagas ka na kayo. Aldaw lang arudan mapangkapailangan di kardain. Ay nimbaga, talagsabat ta. Ado nga minti diniliberak. Nagdiliberak pa iti organiko aganagan. Sige Ayun nga, madapapanakinton madam-dama. So, si kantulatan ti trabaho na malama. Mabalin lata, no day tatip. Napagsaritaan. Tulungan ka pa nga agluto iti pangaldawan ta. Sige. Malagip ko gayam. Di ma planom iti agarami iti piskarya. Plano pa ilaan. Aging gaita. Plano pa ilaan. Kasla kaday tay na amok idi bagyo. Agpada ko iti plano, kasta. Adda plano na nga arman. Ngam, aging gaita. Di na pa ila na ibaga ti panagayat na. Ipasdag mo kit din, timang tulong kanyak ngagluto. Kung na mga tajak mawatan ti turong, ti panagistoryam. Agam mamutan broy. Kudaklakit din no saan kan gagawin na mangal daw Kathleen. Aywan gayam, agam mo kayo ka ni Macario. Tadi kayo agminmin no lagat latan. Ang mga no saan ako na malasain. Maladaga pa lang hindi umbaag. Ita nakapimpintasan na balasang. Talaga saan kayo manasin?
Siyak ni Macario Galapon. Small but terrible. Kasta ka di? Mabiit laang makaryaw. Apay da ito'y garapon mawa nakaparabaw dito'y lambisaan. An anib da ita. Amang ano da makipangan adi makitkita amang padpadagsan ka na kayo. Isuasan kayo amay imbagan. Nakigtuta kita nakitak day di ang makaryo. Pipita, nakabutbutang. Ay, sos! Saan analasin na dagos ni Nana? Day di ang makaryo. Kabagyan nyo ka naman. Ni mamang lang ti akin kabagyan, manang pipita. Anti ko nanakin ni mamang. Ang amdanda ni damat agkatab. No, manang pipita ko nanapay kanya. Ay, sa nanggag ko inawagan na iti anti ni madam. Isa palin. Nakaisa makngarod iti inawagan nak iti anti. Tita, sa di mo ti ayan mo. Adak iti salas, madam. Kalkalbos ko naginaw ka dagiti nanganan tayo. Unakno napan ka man naturugan. Ayan ni makaryo gayam. Nakita ka rin mo rito, na. Amangan na napan mo't nagpalpa. Manang pipita. Mapan mo danunan ni mamang iti silad na. Tadi kay katagpinpinok ka. Ulaklakit din no da mga ay ayam kanya kadi katatawan. Malaminakit din. Kagayam napigsa ti angin. Kunak no malaman. Adak gayam dito'y kubo anagida. Kunak no adak pa langit di lugar may. Ituloy ko ti maturaw. Kasaritak to ni pipitain ton madamdama. Isaw ti umuna nga lukuyag. Masapo lang mamati da amay sak amang ngagas. Nalpas ka din ti trabaho pipita. Wano, agtrabaho ka pala ang inton madamdama. Ori madamdaman na trabaho ak manang. Ada ka di paramid mo kanya, Sir Makaryaw? Masyan ka kanyak pipita. Ya. Kayat mo sa mamabloak. Ay, nangaw kayo magkaya. Siyempre, masapol ang naragsak tayo latta, tapno sa namadlaw ngawan makukwarta tayo. Nga, sa anak amak yang angaw. Amang ano, kanayon amat nagak iti pagtugtugawak no awagan na kitisar. Ay, anyang arti kaya tiyo, yawag ko kada kayo. Kompormiditan. Amam, saan agagangay at ato, dagito aday titakyag kaw. Ken daytoy medalyon kaw. Nabirtod nga anib ko rito. Sa anak amadunor, basta nakaukor kanyak ti medalyon kaw. Apay asiprat ka dito'y kwartok makaryo. Saan ka matapinayaban? Binaon na ka kade ni Pipita. Anya ko matipambaran ni Pipita amang baon kanyak. Andamot bukod ko anakam. Kaya't kayo laang ako mustaan. Napigsaak matan iti kunak itay aldaw. Ngam, kimapsutak manan. Gagangay napigsa kayo itay aldaw tarabsong kayo. Amang ano mabisin kayo manan. Anya kaya. Anda sa anak ama imbagan no pagpungpung tutendak. Panawan nakmadlaangan makaryo garapon. Si kantulakit garunti garapon kaw. Pag ang angawan nyo matan ti apelyedok, Antinora. Inton alas 6 na bigat. Agasan kayon tao. Kat maimbagan kayon to adagos. Sigurado ka? Saan ka mat a doktor? O reputan nyo ti kunak. Saan to na makaryo tinagan kaw? No sana pumudno timbaga. Talagan sa ngayon paypay so ni kamuto ngagmay-maysa ngagtrabaho dito yung garden itamalam. Amang ano talagang adda na panan na. Ni kamuto mo't dito yung mauawag. Anya nga tanong sutilak. Amangan mo adda na patag nga ibaga na kanya. Hello? Hello, Bodoy. Ada ka dita kartay? Wen, itay pay. Natuloy ka kadimat lang, hindi pa panang. Wen, anya ko matijak pakatuluyan. Itno agpauyaw ni Mrs. Matawaran di. Anay no sana kag parang. Adda nga min napinta sa abalasang, anagdamag itay. Di ka man. Sakit din ti lokon loko. Si kalatta no di ka mamati. Abaya sino da jay? Nya ti bagana ka now? Kunak no saan ka mamati itayan. Ha? Sige nga rudan. Bye.
Nalukok manan ni kamuto. Makaanayin data, pakaisumak. Yakon madukutan nga agmay-may sa ngagtrabaho dito'y garden. Masakit lang arudan ni Antinora, Pipita. Naungat pailaan. Ay, kasanoan di ako ngat nukas day matimba kayo. Nabayag ka na yung ngagsakit. Idi simang pwede kakatulong na ni Madam Katken masaksakitan. At karasubli di ospital. Sa di mamatay ang kabalak nga agasan. Nay, ni Madam Kathleen siguro ang tagbusbusina. Anya ka diti orasan. Past 5. Pailan? Ang dapay nga rod oras. Siya kaun, timapan may luka diti gate. Napangag paison. Anya di ko nana? At dapay oras. Nanini, anya tati kayat na asaway. Napintas tilugan mo, Kathleen. May bagay iti kinapintas mo. Nanginalakit di dayta. Nasuro ka may sa milyon tibayad na dayta. Talaga baknang ni Antinora. Nagasat ka. Siksika ang agtawid. San aday tati pampanunutak manong makaryo? Ahon gayam, apay ada kayo tinangilo ka titirwangan. Ni manang tipita? Tapno damad serbek, oray para lukat lang. Nene, dandanin kaya man ti oras. Sumratan. Ah? Kanta ni kanon ti oras. Apay nga ta? Pinanawan naklatan ni manong makaryo. Nangag magdaydayo mudom kayo mamang. Iso asimrekat dito sila diyo. Masursurunak iti mapaspasamak kanyak. Itay pa'y malam nga agkakapsutak manan. Kaya't yu kadi ngay panda kayo manan iti doktor? Ay saan? Ni Makaryo gayam. Amangan no day jaya day tigarapon na ti makaagas kanyak. Saan pa rimwar iti silad na mamang? Kat, saan pa'y nga rod anang rabi eh? Saan pa ay? Awan pa alas 6 day simrak iti kwarto na. Ay, nagbayag lakit din ang nagurasyon. Nagurasyon nga. Apay, di mo ambaw. Nagkari kanyak nga agasan nakinton alas 6 no bigat. Kuy daw ka no maimbaga anak. Kunab nga ta, may sapsapa ti panang tawid mo kadagiti sa nikwak. Mamang, anya ka di man ang ditang ibagbagayo kanyak. Oray saan nakapudno nga anak, napatag kayo kanyak. Titawidam laang tinapatagkan ka. No mapaimbagnak ni Makaryo, gunggo na ak. Uray awan ti may patawid ko ken ka. Nagsaya at lakit din, no mapaimbag na kayo ni Manong Makaryo. Apay, agdwa-dwa ka ken kwa na. Uray baset no naparagset. Apay, gaputa na puno ti tato iti takyag ken bagina. Tagibas si temon ken kadurman mon. Sige mamang, rumara kung diti sila diyo. Turog kayon ton. Maturog akto inton kayat kaw. At adda nga agsakitak no si katikasaksaritak. Kay kayat ko pa'y andi pipita. Isula ko man ti anak ko. Oops, sakto nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani super pipita, dawatik tayo man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Jack lang nga, dito nga yung baga ni Manong Makaryo kinananura, Madam Katling. Amangan mo iti simmer kiti kwarto ni Mamang Yu, ha? Mamati ka kadi ang makaagas ni Manong Makaryo? Jack man lang mo. Idayo na mo ta na bertud ka no ti medalyon, kanda kiti ramramot ti kayo, iti dakkel agarap. Samtang tibisin ko, Pina. Nakaturog ak gaya mitay nalpasak ang nagurasyon. Apay nga may nadi ka nagtuktok iti kwartaw. Kaputa yung bilin nyo, adiyo kaya ti masinga. Inuray na kayo nata na makaryain, kan rumor ti kwartaw. Mayat mo't ngagpaisaw. Ang mga namasukal ti birtod ti orasyon ka. Sakbay nga gasak niyan tinuray ton bigat. Orasyon akto pa ti medalyon kan ti garapon. Tigarapon? Wano nagitiramramot talinaon tigarapon? Saan ka man ngagdildilaw, Pipita? Ang mga mabaltikan ka. Ay, Kaya't mau, asika ti sumarano ngagkarasubli ti sakit na. saan nga? Saan kumamot, ha? Bayat ti panagkatulong ko, jak pa'y nagsaksak eh. Ang mga nagsakit kay tan. Ay, sana? Ay, sus, putpo
Put nga naksama tita makaryaw. Kakaisuna na kasalsal na. Bigat gaya man. Nagsasaro nun ti panagtaraok dagiti manok. Ay, jak pa'y na kay papudot iti pagkapik. Ni nga tabudoy. Naturugak ti pananguruuray ko kingkwana. No nagtulag da ken ansong. Asos. Amangan no sa dino laditan tinaturtrong da. Nya da ito. Tila malaglagip ko. Tila malawlawat ko nga wan sirsirbina. Dapat talo a minuto sakbay nga galas 6. Inton rugya kon ti mangorasyon kada kayo antinora. San kayo magtagtagare? At no sana masukal ti birton ti bilag ti garapon kan ti medalyon. Sapay ko ma, tabaga sa nagpayson. No maimbaganak, agaluwad day jay akatlen. Ay, napaya kagura yung ni Kathleen. Nagpintas. Kursuradam sa ni Kathleen. Ah, No mapaimbagnak, ipaasawak kang ka. Nagmayatay. Ni, may salangin na minuto. Di mauli nga ibagak. Saan kayo agumurgura tapno nalag antirik nayaw. Oray putin yung tikunak. May imbagan kayo. Yusong ko ka na kayo ti medalyon kan pet-petan yon ti garapaw. Tawat kumanday ta si daan. Kan mga anak pa itibasit nga inda po eh. Naitaman ti kayat kao, mama. Kadwan nyo ti mga antap na pumigsa kayo. Saan nyo liplipatan ti agtumariti hagas yo? Mga anak pa sakto ang tumar. Sika, apay adi ka mangan. Ni Kathleen gayam. Kagdigdigo saan? Nagkapilang itay. Agmeriendatan to kanulangan iti kantina iti asidag ti opisina ta. Wan, tado, ti kwarta ti kumpanya nga imat-matunan na pangalan na itigastusan na. Ay, di kaya mang makaryaw, ayan na katan. Simrek iti kwarto, itay nagasan na kon. Ituloy na kanu ti agorasyon. Kalpasan ti panangagas na kanyak, kaslalimbag antirik na. Ay, nagsayatin nga no kasta, madam. No mapaimbagnak ni Makaryaw, tong palag ti karik kan kuana. Iyasawak ni Kathleen kan kuana. Anya? Oh no, kumpurmi kada kayaw, no asino ti kayat ng asawaan. Santa ko mangiramraman na katulong naklaan. No saan mo akayat? Jak ipilit. Ingkarik ka ni Makaryo agunggo na ak no maimbaganak. Malaksid iti kwarta. Asawaan na pa'y ni Kathleen. Nagmayatan. No ipaypayso ni Nana Nora nga ipaasawa kanyak ni Kathleen. Ay, napudaw kan natayag tulakit day. Nagitagbalin nga anak may. Ituloy ko man pati maturog. Barang matag taga-inap ko ni Kathleen. Damok pala makita, kursonada kaon. Basta napudaw, kay ayok. Malagip pulakit nga ron ni Katkat. Tipuraw aposak anabati iji balay. Madanon ka gaya man dito garden, ha? Kaslasan ka tanapuyatan. Amumatan kanya. Okay, kumusta mo tinapanan nyo kan ansong idirabay? Ni gunong ti kadwak idirabe. Nagparte iti manaw. Anya pa, nakipang-rabi ako na. Ay, kunak no sa di naman tinangisungsungan keng kanyansong. Jak nakita ni Ansong. No sa di naman nga tan tinagturturungan na. Di pa ilang nagnakimi di na minsan na nabartag. Anaturog iti ubong ti baboy. Takas ano, no mabartek. No sa di no laditan, di maturturong na. Oho! Namam na makadigo sa pipita. Kasala gumawa po akitin mamitlo adaras. Kas nangarod na mitlo anak digos kayo na makadigos kayo manong mak. Ano? Kalbag. Nalabsak matan tinagpagaan. Napuyo. Napangusto anak ngamin iti panangawag mo kanya kiti. Ma. May mayat adenggan saan ka day manong mak. Ay agkaramayat.
Bayam, tenton agkasar kami kan ni Kathleen. Alaan kanto aninang. Anya? Inkare, ni nananura kanya. Numapaimbag ko lakit day. Ipaasawa na kanyak ni Kathleen. Ay, naggasat akong alalaki. Napuda ako kan napintas ni Kathleen. Nangag ko tinagsarsaritaan nyo kini mamang itay, mangmangan kayo, manang pipita. Yasawa na kano kini manong makaryo. Amangan no agang angawlaan ni nananura. Kagurguran nak ni mamang. Kaya't na pumanaw akong dito'y balay. Sino pa'y ngarot ngay? Ti mga sikaso kada kiti negosyo. Tsaka mo manang pipita. Kat, kumusta ni mamang? Nagtumarmat lang iti agas na? Disnodo mo ta nagtumar. Kan pumigpig sa matlangay. Iso na lang ha. Amangan ni bagana ni mang makaryo tinangagas kan ko na. Nagsaya atan no kasta? Kat ni may ramaraman kayo na matuukan, nagkarasakit ni mamang, manang pipita. Kaminsan laon ay nagasanak ni Makaryo. Nga marikna kapimig saak. Natungpalan nyo lakit diti patikmati, doktor. Papanan na nga yasan kayo nga gimpan. Pumigsa kayo pa ya. Mamati ka maat ka ni Dr. Pascual. At ada mamati ak ka ni Makaryo. Ni Makaryo tinakapaimbag kanyak. Ay, Makaryo gayam. Tsak pa'y nadlaw. Di mo maritay nakadigaws. Sakbay ka no ti alas 6. At dantom. Alas 6 numala, bintong bigat. Ay, kwa. Uwan siguro. Sigurado malaang day tapipita. Inton makasangpat gayam ni Kathleen. Ibagam akayat ko akasarita. Uwan, madam. Sus, nakakasamat na ni Madam Kathleen. Saan sama dagang aw? Kasano na pilitin na tungay paasawa ka ni Manong Makarya? Uray, saan yung imbilin kini manang pipita, mamang? Talagang umayan kayo dito sa ladyo. Kasipngatan ka man na nagawit. Dandali alas 7. Ado nga minting kamakam ko iji opisina, mamang, sa nag-traffic. Eh, mabitlaan. Ningata Makaryo, saan mo ka de nakita? Eh, saan mo't? Napanan na ka no? Hamagan no, napanangagas. Sakbay ka no ti alas 6 kat adantaon. Ay daytoy matapipita. Oo, apa ni manang pipita? Iso dati nagsarita ka ni Makaryo. Kasla sigurado ni Pipita nagibaga sakbay ti alas 6 kat adan. Ay, kakaiso na napigsa akon. Sakit pagpungpong tutan nakman. Naimbag ta nakasaritak ni mamang manang pipita. Amang ano, kay Brad no nakasarita na ka. Apay nga tagagpay sungawan pa lang ni manong makaryo. Nalabos pa'y matlakit ni alas 8, Madam Kathleen. Nalawag ti baga ni Manong Makarya itay pimanaaw. Sakbay ti alas 6 iti malam at dantom. Amang ano alas 6 inton bigat asumangpat ni manong makaryo. Ay talangag pa'y suha. Amang ano mapuyatan kayo amang uray kan kwa na manang. Sumrap kayo to ni Tiseledyo, tapno makain na kayon. Mapuutak to mat siguro, hindi sumangpa. Mapanak mat maturugan. Masapak asumrak iti opisina inton bigat. Hello, kamutaw. Naimbagarabi em. Hello, Pipita. Nimbagarabi mag. Kasarsarik ko lang dito yung kwarto. Ururay ti may sa kabalay may. Imbaga na nga minitay pimanaw at dantun sakbay ti alas 6. Alas 6 iti bigat. Ay, alas 6 iti malam. Ururay nga rin ti amo kabakatan. Ay, tayo talang ano, tayo tati pagkapuyatam. Nadaras mo't kindi ama kaputak Adlaw ko latano di tao. Kanya nga agmay-may sa akin sakit eh. Ay, sana rin ni Bodoy. Nakaturog sabay kiti na. Imbaga kami kengkwana, amasapa kami, amapanigya kartin, inton bigat, at napapanan may. Ay, di, agsuyabak mo din ka mo tao. Maturog akaon. Bye-bye. Nakno nakaturog kan. Kapag iso nagpakada ni Pipita itay rimar kay ti kwarto nagturogam. Kat imapal ka matan ngagkapay.
Ang mga no di mo maiturok-turok ti panang pampanunot mo kinipipita. Rabrabe, mang sutil ka pa ilang budoy ha. Nukit dinaragsak ka launay. Isa, marigatan ka mga alay titurog mo. Tijak pakaturugan ita. Pinaapalan na kiti kape. Aglalo ta istoryan nakpa iti awan ka eskan na. Kan may sa papanantayin ton bigatan niya. Saan ko analipatan? Inumaklaan da ito'y kape. Inak maturugan. Sige kan, itugot mo yi. Kwarto na itan. Pinamano kagpaisun. Anya ka na. Ang kurkurin damdamak pa ilang. Alas 3 iti parbangon. Ang talakit ni nagturbil. Agungat lakit din ni nananora na malukag. Kaya imasan pa ilang turog na iti kasto nga oras. Naridam kagayam, Pipita. Saan kang samot ka na nakaturog ng pampanunot kanya? Ay, makaungat ni nananora ng damdamag kan kay dirabi eh. Alas 3 pa lang. Kinunakmat nga alas 6 tibigat asumang petak. Na? Ay, tinagawa ta. Alas 6 iti malam. Kas jay ka na itimbagat. Kas nga may no nalabsanan ti alas 6 a panagurasyon kaw. No sa dinaw tinakadanonak ijaya kaon a maturong. Ay na salbag ni aya. Agsasarunomot kanti panagsuyaab kaw. Alas 3 ngamin ito makasangpetak. Kudak man game, no alas 6 iti malam asumangpet ka. Anda nangawis kanyak. Yakmeten na puutan ti oras. Kapilitan na imyana ko ni Jen nangagasa. Napan ka nagagas. Unaw, napan ka naginawm iti arak. Sana kamin inom iti nasangar ang tinora. Mapukaw at ibirtad ti kinamangagas ka ano kasta. Nalukagak iti panaguli ti Dorbel itay parbangon. Kayat mon sa nga ibabawit ti panangasawam kan ni Katlen. Ay, saan ko nakaibaga ako niti baboy ang maparte intong kasarme. Baka laangan ti kurang. Manong makaryo ti pinastret ti sekretaryan. Iso nga ti pagsasaritaan dagiti empleyado kitay. Sa bali lang agpaso ti gwapo, Katlen. Small but terrible ako nada. Ada ka di problema iti balay? Pinaawagan na kumalatan kini Pipita. Siyak ko man ti mga awagken ka. Ngam sana kayat nga ibaga ni Pipita no niya ti numero ti cellphone mo. Ah? Tabay. No maulit to manan na sana ka makasangpet iti rabi. Awagan kalatan. At damat telepono iti balay manong mak. Kan ti numero ti cellphone la kuman ni manang Pipita ti dinamag mo. Bilin nga min yan tinora adamagag ti numero ti cellphone mo. Tapno makapagsiningad ta. Basta ka di? Okay. Mabit lang aron. Takitak no dapay na bati a calling card ko. Napabot ngan sa dagiti empleyado yung itay makita dak. Anya ko matipagbot nganda. Kat nagwapo kayo man. Ay, day taman. Kanayon ko maamangag ko day takin kakatling. Magusto ak. Kan talaga mo, magustuhan ka. At ti calling card ko, manong mak. Nakalanad dita ti number ti cellphone ko, apangawagam kanya. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati Istorya TV tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at no tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nalakalagaya makasarsarita ni Kathleen. Makamuntulitan no mamuan ng awan bili ni Nananora nga alaak ti numero ti cellphone na. Kaya't namot ay asawa kanya. Padasat nga awagan ti numero ti cellphone na. Oray idipagtumat laang. Ang mabigla. Awan gayam load ti cellphone ko. Kumita kiti mabalin ko apang loda. Mabisinak pa ikit din. Makapabisin gayam ti kinapintas ni Kathleen. Madam! Apa yung nervous kayo? Ay, mabitlaan niyo lang kayo ni Agas yaw. Ay, saan ko masapul ti agas? Ay, tila babawik, nagdingag iti radyo. Ha? Anyak nang liyoya iti radyo. Awan sama ti horror o drama iti radyo ita. Padamag, dyan ang gagkaw.
Ada ka no inuli da abalay idirabi eh. Ay, agrai naman gaya man nagitagtatakaw na. Ay talaga narigaton ti panagbiyan. Ay, sadot kit day na kita ngagtatakaw, Pipita. Awagan man kit din ni Kathleen. Itay inyakar ko ti radyo. Nakarkaro man na tinay padamag. Ada ka no hinold up da pastik negosyo. Talaga, nervyos kayo, takas tagayan tinangin niyo. Ay, dapat narot mapit ang tumarita. Ang mga nag-aapa kami manay. Unay lakit a bayag mo ngagsukat. Impaturay mo ba't nga aroy ta kinagwapo mon bods. Anya na ita nga agar aroyot a kinagwapo. Awan mo't nga rod, makapidot ta adda ko man asawa. Sakbay asabali manen ti may bagam umaykan naladawtan. Narigat no ni Mrs. Matawaran ti mangururay kadata. Awan anay ti walit ko. Ha? Adulakit din asapol ko. Nakabulsa mo iti pantalon. Kabaw. Tay kunadan, kagatin na kalangaro din ti ulag, di mo pa ila makita. Sana nga gitugtugot iti kwarta ta mga masipdo ta na. Nuray si kamot, narigaten. Kas lang amin adda kurang kanyak no jak itugot ti walit ko. Oo, ado nga mo. Uray, saan kayo nga umawag manang Pipita? Talagang awagan kayo. Amoyo ka din ngay may ni Manong Makaryo. Tembilin ka ron ni Mamang adamagan na kanyak ti number ti cellphone ko. Anya? Ay, pasansan lakit din nga. Text ka numawag ka na kayo. Aday mawag itay. Ngam inidip na matlang. Hinaan na orang nga ta. Nag-nervyos kami ni Tegal. Gapo iti nag-ready pa na makiti radyo. At nakano kami natakawan. Agkakaribos nga ron dagiti empleyado kitay. Pagsasaritaan da dagiti natakawan idirabii. Kunaklakit din no kinabutang da ni Manong Mac. Talaga dumat ngamin at atuna. Pag alas 12 mat gaya man, Pipita. Dandani, ako naladaw. Nakaluto ka ka din, iti pangaldawan tayo. Dandanin! Palok mo yung klawan, di karnay. Dinak pala nga ron iti kwartaw. Rumwarak tulat ta na mangaldaw. Saan nakasingaan, Pipita, ah? Sige. Ang kurasyon pa yung nga pa alas 12 daw ni Manong Makaryaw. Ang mga lo. Uri ititig nga trabe. Sino dyan ang nagkuha nagsaaw? Ay, Di ba karyon sabat? wen madam! Simra kiti kwartulan. Maantayon to kanulatan. Umay ka man dito'y kwarto, Pipita. Tanay ka makipinpinukaw. Ay, jak magnamin mapanahon ti lutlutwag, nana. Umay kayong tulatan na yabanin ton mangantayan. Padasan ta mamut ti mang restaurant, budoy. Oray ta na puskol ti walit mo. Kita mankit din o damat la pagbayad ta. Ha? Narigatan no agugas ta kadagiti lunglungan. Ay, di mo pa imbabay ti bagim no kasta nagwapo ka, wang kwartam. Alam mo naman ton. Mga tapay. Siguraduak nga road no ada nagyan mo't lang ti walit ko. Ang mga no sa balik iti tinaibulsa. Ay, talaga na puskol ti walit ma. Papilsamot amin na nagyan na. Awang mo kwarta. Apay, saan apapel ti kwarta? Talaga si ka. Resibon sa amot amin na kita. Kasano nga rodan da ito eh. Talaga, sa bali ang walit tinaibulsa kita eh. Naitakit din ti pagkadadaulan tinagan mo. Agbati ka itong agugas, wine. Apay, awan na itugot mo akwartam. Ipalubos ko nga raw ngawan ni bulsa ka kwarta. At a kwarta kung mawan walit ko. Ay kasanoon no makadala po sa kiti kamatay sa nyapay di akit mabalo dahil noon pagbayad ko. Malas ti manlipdot, no siyak ti kurso na daan na atakawan. Ah, At da kwarta, inselsel ko iti cover ti sulpon ko. kat kasanoon no ta cellphone mo tinagaw da malas mo may. Oh. Day tamot nga ron, tiyak may palubos. Ay, nalapas akon. Nakabaybayag kan tumot nga main. Tuturim lang tatimangan. Ta agpalpakya. Ay, itay ta. Aluhadam, no di mo mapagkat ti buksit mo. Oh, sasawa, mawan sir-serbi na. Talaga nabsugak ang tinura.
Naglengag luto ni Pipita. Kalkalpas mo pa'y lang ang nagal daw Makaryo. Anya ka dit orasan. Pasado alas 3 ni Timalam. Kunak no rabiin tumanay na makasangpit ka. Parbangon ko na Narigat ti maamitan. Ay, kumusta gaya man ti marikrik nayaw. Ay, napigsaak matan. Nakalaan ti si Maya atak. Aw, anya, mamati kayaw. Akabalag ti agagas. Kung nagtupay kat nga epektibo ti garapon kan medalyon nga aramata kiti panagagas ka. Ewan nga ta. Gam, tsak kap-kap na kan. Aging ga iti saan anaan-anay amay baganak. Ewan gaya, masapak arum Warrington migat. Adaw, ti patataw. Namuna ta home service ti kayat da. Nagmanyatan ti agpaangin di ti parangan Pipita. Ada ka di pa'y aramidam. Nakasagad ako. Nasibugak pa yung nagiti masitas. Agpatulong ak man ngarot ka. Dadaal samot kan ti cellphone ka. Jak mo may open. Ay, amangan nulubat man. I-charge mo Un sakit de. Ita lang amin ama padasak tag cellphone iti touchscreen. Padasak kumamat tag Facebook. Asaos! Nakasarak ka niti mangibos iti oras mo, manong ma. Sa baliw di ti malagip ka. Bagay kami himot lang ata. Ani katlay. No, agkayatan ka ni Wakit. Bagay kayaw. Ay, makamon ni Katlay. Amang liklik ni Bakaryaw. No saan na kaya? Umigpigsa kayo matlangin, mama. Kung nagtupay kat, basta saan nyo aliw-liwain kag tumain ni Agas. Ni Makaryo, tinakaagas kanyak. Saan adagiti tumtumarag nga agas? Nalaing nga rin ang mga agas ni Manong Makaryo. Agdwa-dwa ka pa'y lang amin. Agsagana ka. Apa man ama imbaganak. Awan mabalin ko. No jak itong paltin karik ka ni Makaryo. Pagasawaan kayo. Mama? Saan ka makaliklik ka ni Makaryo? No titawidam ti pampanunutam. Imbagpay ani Pipita ti patawidak. No day tati pangadang yung mama. Nasakit sa tinakabaw. Mapilpilitan ka pa'y nga umisam. Da kayo man timang tingiting manang Pipita. Mamati kayo ka di ani Manong Makaryo tinakaagas kin ni mama. Wano? Dagiti tumtumaran na nga agas. Dagiti tumtumaran na nga agas. Panagkunak. Isot na kaagas. Nairan-ran na lang nga tamat di panangororasyon ni Manong Makaryo kan kuana. Isumat ti ko nagmanang. Narigat lang kami na kontraat ni mama. Aglalo tas saan nakakaykayat. Kasanaong no ipaipaiso na nga ipaasawan na ka ni Manong Makaryo? Mabit lang nga manang Pipita. Nawanan. Ay, inidap namanan. Manang Pipita. Ada atap ko. Di Manong Makaryo dahil ti umawawag iti cellphone ko. Hindi ba na matlaan lukas di nga umawag? Lumalain kayo amangan Antinora. Napintas apagilasinan. Talaga nasama iti panangorasyon ko kada kayo. Naimas nga med ti panagluto ni Pipita. Ay ti panagkunam Pipita. Adapay namnamak alumukbag. Naglokong na ka bakit? Saan sama tamamati asyak kinakapaimbagkan ko na. Kwa! Madam! Anya na jay kunayo itayan? Yak na into na ran. No sabalin samat nga min ti pampanunutam. Mama, makumikom nga minya gidas-dasar iti pamigatan tayo. Isaklatan ti mangsang matiti salod sudyo kin ni Manang Pipita. Wan, mama. Adapay namnamay o namukmag. Sampitaw kamat. Si kaaya ni Pipita. Intun kwan, birngasan ka iti armang wuno diles. Uwan nga yan, ante. Rumarak inton madamdama. No, sana ka makasangpad. Sakbay ti alas 6 inton malam. Sakbay ti alas 6 inton bigat ngatan ang makasangpad. Sika ti makaamaw. Ngam, saan ko mga iti alas 3 iti parbangon ti sasangpet baw? Oh, anya Pipita? Ada planom amang sungbat iti saludsud ko wenno awan. Ay, wan, madam!
lumukmag kayo, pay. Kan oray saan kayo lumukmag? Nasalon at kayo langit na eh. Ayos na ita. Wadaya, narigat no lumukmagak. Tama nga no jakton may goyaw dagiti saka. Basta, saan nyo aliplipatan tag tumari ti agasyo? Kalpasan ti panagaliwak sa ita di kalman. Yarado taman ti bagita ang agtrabaho, Budoy. Aglalo ita. Sana mabayag. Agapit tayo dun. Masukatanan dagiti ginastuta idi kalman. Uwan ah. Madlaw ka di nga ming pistiwalit mo? Ang mga tapatong mo timbing face. Mayat man day pa ng sutil mo kanya. Awan gayam nadlaw mo kin ni Mrs. Di Matawaran. Ha? Oh, anya kumamit. Nya ko galit yung CCM, iti garaw ti para katao, Budoy. Nasubraanan sa tinangasukar iti kapina. Nagsamit ti panangis-isem nakin ka. Ah, Kasla, umubing pa'y. oo. Anya mananday tapang panunutan? Di mo aya kayat no isukat mo ti apelyido iti apelyido na Matawaran. Ay, talaga si ka. No kayat mo sikan, timang sukat, iti apelyido na. Oh, mayat ka ha? Nagistayanan. Naimbag tanalistwak tinang ibabawi. Iti panangawag ko ni Kathleen. Kat nangig ko ang naghilo itay. Naimbag, saan na pa nga amaw ang numero ti cellphone ko, ti mga awag kan ko na. Ulitak manan, ti mga awag kan ko na. Isa. Hello? Oh, naghilo manan. Mabitlag. Apayakas na nagbali ti timak ni Kathleen. Anong ma'am? Anya di ba na? Ha? Pipita, si Kaman Gayam. Katuan, numero ka ba't tinawagan niyo? Kasta ka na si King Arodan. Nalpas. Amo gayam ni Pipita ti numero ti cellphone ka. Kasano nga taitan? Adamanan imawag iti cellphone ko itay manang Pipita. Naman sana si Mumban. Nakasangpet ka gaya man, Kathleen. Ay, hindi makaryo nga ta. Nakasangpet matlaan, Pipita. Ang mga ano saanan, madam? Imbaga na ito nagpakada, ano sana makasangpot aging gay ti alas 6 ni malam? Sakbay ti alas 6 na bigat, ti sangpot na. Pasado alas 6, ang mga nandun bigatan ang sumangpat. Awaga man kit di, Kathleen. Diyan ka mo tinumero ti cellphone na, mama. Sa akong timangawag, madam. Amok ti numero na, imawag itay. Ngam, inigdap na madalagos. Adaw mo awag iti cellphone ko. Mabitlaan. Uy, dahito tinumero ang masansan ang mga awag kanya. Ang mga no idapan namanan. Tsak man lang ang sumbatan. Anya na dyan nga rin bangaw. At dapay nagikis, ingka magkitaan, Pipita. Amangan kit dinodag sa subong kadagiti kanro ba? Kitaan nyo latan iti beranda man ang Pipita. Di kan rumarta mga namayramraman ka pa eh. Wait, ma'am. Day, apay ngay surom ni Pipita ya. Kaslaawan tinakam na, tay surom ti aramiden na. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Muar ka matlagay ang Pipita. Apay, anya day dyan nga rin bangaw. At da ka no na disgrasya, kat nakaroon na dangaran ti may isa, karo ba tayo? Tulungan kayo nga gidasar iti pangrabian tayo. Umawaon ni Mang Makariyaw, sang batak bit. Hello? Nakita kayo ka ni Kathleen ni tiruangan ni tay. Yung saan kayo na nakamakam. Pinukawan na kami kumana. Ore nung nagpukawak, saan dakmot lamang ngag. Orahin nak nga raw, tao may kulok ng tiruangan. Siya kung tagidasar man ang Pipita. Anya sika. Trabaho ni Pipita na itakatulong. Sika ti magilukat ka ni Makaryo. Sursurwa maon. Tagasawa kayong tumatla. Tanda ka mapay papanak. Jak nagtuloy. Nadisgrasya ngamin tinagluganan may. Karaman ka kadi, tinaglugan ni tinadisgrasya. Nakaro kanuan na dangranti may sa akaro bakay. Jak lamaw antay. Naimbag, ta saan ka ananaw? No saan nagapoy ti medalyon ka? Jak lamaw.
May sala ang ilaw, ti di nakapagpirma. Baka panervyos mo day nga ibagbagang Makaryo. Ang mga numapukaw pa'y tiganas ko amangan. Pampanaw ni Budoy. Imbagak nga usarin na ti motor mo. Ngam, nagnamot latan sa mga numakadayuda ka no keng gunong. Saan sakit din na yung kinansong ti kakuyukuyok na? Agpadamot nga ulaw, dagiyadwa. Kasanom, di pa nagsugpon da Budoy kan ampiyong iti negosyo da magas. Nagsugpon talata. Awang kayam. Dandanin ti pa nag-aapit. Okay? Kasanong aram? Ay kasulat ta ti biag may dito eh. Sige pipita no. Awaanan ti bagam. Agyaman lang ta nakasarita ka. Agan anad ka kuma. Sige, kastamot ka na kayo dito kamutang. Ngalangar ko din. Bye-bye. Oh, nya ka no dahil asaritaan mi. Nya ka no muting. Nagbabay ako nawa mo sirsirbinan sa tinagtungtungan mi kan pipita. Nagsapa kayo na nakariing, Madam Kathleen. Awan pa yung lasingkaw. Madamdamalaan, nalawagan. Ade baga kada kayo mama, manang pipita. Naduktala kontakin numero iti umuawag kanya. Imanong Makaryo matgayam. Kasta pa'y lati atap ko, ide. Apay ngay babawi na ti awag na no kasi asong batam ko man. Jak man mo? Ay, ang mga numabain lang ka na kayo. Jak lam mo. Kan, mamati kayo kadi? Asaan anadonor iti pan nakadisgrasya na? Gapo iti medalyon na kano. Nakakatawa nga ron iti dayta. Nagdingdingagak latan na, hindi bagbaga na dayta. Wan manang pipita, agdangag talatan. Tagasano, ni mama ti makalaban ta, no kontraan ta dayja agim marapon abulbul lagang. Rumwar ka ka di manan Makaryo. Kasta unay lakit day na pa nagpagwapaw. Adan sabat dar ayam apas ka ta nagdakkel ti bagmaw. Ay, sa anak aman nakiponsyon ang tinura. Mapukaw no kanti birtod ko nga gagas. Mapan ka man nga rudan mangagas. Anya ngay nga ti karga ti dakkel a bagmaw. Dahil tayo may lang dakalagarapon nga aramatek nga gagas. Katuray lakit din ang nagdakkel ta bagmaw no garapon lat kargana. Ay, ante, saan ka nga agdildilaw? No, di mo kaya ti mabaltikan. Anya, ti kayat mo asawan. Adaan anaw day tagarapon. Ang mga mapasublian kayo. Ay, nakabutbutang lakit din day tanga ibagbagang Makaryo. No kang mga gas, mapan kang arudan. Itayak ko mapaya nakapanaw no sandak at tinungtungan. Kat mapan kang arudan na. Agan anad ka. Narigatan, no madisgrasya man ng tipagluganam. Ay, sa anak to aman anaw ante. Aging gangad da kanyak ti medalyon ka oh. Napertud ka no, ti duldulin na. Ay, apa yan? Di matlagan agpukaw ti nervyos ka. Ay pipita, yala anak man iti agas ka. Oh, dayta, nakatumar kayo ni Tiaga siyaw. Anyat marik na yaw. Sikamot pipita, alangan mo't asumamaya dagos ti agas. Di yung amin liplipatan kag tumar Sikakit ti pipita. Saan nakansapay mo't ngamin aswinilduan ni Kathleen. Katsyak ti pagipapasam iti sakit tinakam mo. Pau, sana nasakit tinakam ko. No may panggapitis will daw. Ay, nalakalapag sa saritaan na ita. Awan ti problema. Apay nga raod. Ay, agnerpiyok sakit iti nga imbaga ni Makaryo. Tsak kano agdildilaw. No jak kayat ama pasubli anak. No dilaw tigarapo na pagagagas na. Ama na mabisin kayo pa yan. Ang oras hindi pa nagme-merienda, madam. Itala nga madlaw ko ah. Kasta una ya kinagwapong Budoy. Saan kit di una yan? Ha? Idi la kumakalman. Agar aruyot ti kinatar ko. Ang daksang gasat. Awan sabot na kapidot iti nagaruyot kinapudaw mo.
Kaslasan mo ito na dito garden ti umayam iti dayta kawas mo. Jak nakapaglaba ka dagiti kawas ko. Naimbag ta idi nakipagkita ta kini Mrs. Matawaran na isamira ti nag-shopping. Ay, isumod lagay ma. Sang katalyaw da ka dagiti nalabsan tay. Kas kang malaglang-langan nga bugado. Na? Nalabos mo't deta panang patiray ok mo kanya. Nagkwilyo latibadok. Aglang-lang ak mo nga abogado. Kay sumad. Ay, kunak na di ka magadlaw. Aglang-lang ka talagan nga bugado. Mapagbiddutan da kan nga ni abogado Ilpino. Kaya't mo asawan, manang pipita. Mabati mo't lang nga makaagas dagiti tumtumaran na? Kasta nga raw nga madanagan ni tayo ni Nana Nora. No apay kit kami nakasdyan yung baga ni Manong Makariwa. Apay nga minapinutbutang na. At ada mamati itan asan ang makaagas ni Manong Makariyo. Yung mamati lang unay ni Nana Nora. At ipanang orasyon ni Manong Makariwa tinang paimbagkan ko ana. Ngam, agtutuloy pa'y lang agtumtumara iti agas. Ay, wan gayam manang, napanan ka no ni Manong Makariyo. Tapan ka no nagagas. Kasi tisigaw. Nagdagkal man na natin bag narin mo ah. Day tapay ti may sa apakasi dawak manang pipita. No apay ka na yun anak kabag iti dakkel. Buawan ti aramido mon pipita. Dalo sa mankit day ti kwarto ni Makaryo. Ang luta ko man hindi pangaldawan tayo. Uray inton malemain. Isu ano day tati ko nam. Kababain kan ka pipita. Ay, kababain ka no. Rujak nagpindot. Ni Kathleen ti kinasarsaritam iti telepono itay. Agawit ka day. Wen ka no. Nga po tayo mawag kat kinumusta na kayo. Naibagak kan ko na ti pa nagnervyos yung itay. Kanya pa'y lang amin tinangibagaam kan kwa na iti dayta. Nagmalas eh. Nagsayangan na dyan. Sigurado ko mamanan ti karga na iti dakkalabag ka. Pagringa ko manan ti cellphone ni Kathleen. Lumangag ko nga aghilaw. Ibabawik adagos ti awag ko kan kwa na. Data. Agriringan ti cellphone na. Hello, Manong Makaryo. Manong Makaryo ka no. Kasano an amuan ni Kathleen. Apay, di ka egso. Ada ka di bagayo kanya? Adalim mabasalugan. Niyak nawatan na imbag timbagam. Kunag, ada ka di bagayo kanya? Awan mo't kat de. Kayat ka lang ako mustaan. Awan ti pagdanagan yung kanya, Manong. Okay, lang. Napintasak mo lang ha? Nataman. Talaga napintas ka, Kathleen. Ang mga no, makasingaak. Iji tulangan balayo ti pagsaritaan ta, ha? Sige. Ipalagi punto man kit di kani Antinora ti Karina kanyak. Naggasataklakit din na maasawak ni Kathleen. Mukan, awan ti panggap ni Manong Makariyo amang sungbat iti panangawag na kanyak. Ngam, ino na ak. Iso aday chay, napilitan na si Mungbat. Tamok nga iso ti umawawag. Apay nga tangamin na di sumungbat kat isupay ti umawag kan ka. Jakman amukan kwa na. Amangan numabain. Sana mabain nagsarsarita kami dito'y balay. Mabain kit din iti cellphone. Abang awan planong umamagal daw dito'y Kathleen. Nuhapay ngamin anay bagapay lang ni pipitakan ka. Sikat samat tiyag nervyos. Mama, napatag ama-amok ti kasasaan niyo. Uray saan asyak ti pudno nga inam. Wan mama, patpatgan kayo. Sige, mangal daw kayon. Isagana yung latan ti tumaran ni mama. Ti vitamina na ha, manang pipita. Wan, nakasagana amin ay. Nuhapay nagtumarak pay laeng iti vitamin. Napigsaak matay. Sa akong kagdalos iti kwarto ni Manong Makaryo. Naimpaglakit din kadala ka face mask ko. Jak una ay malangap din ito yung bangsit dito eh. Nanyakit ito yung agkaywara. Unang mulan pudpud no na mangagas. Nagado awara. Mabit lang. Ayan nga tater aramatan na nga tatato. Pita! Kadino ti ayan mo? Adaak dito yung kwarto ni Manong Makaryo, madam!
Agdaldalusak. Unak lakit din no nalipatan din bilin ko itay. Hagap, hapaya nakaabong ka. Nagarti ka lakit din akatulong. Agabang sitan ng paiso. Kahit tangarot tiga po na nakapismasak no sumrikak dito. Alaro mo kayo, nakapadakas dito sa lunat yun. Di sana nasayata malang abyo dito. Di mo kumagamin impasigod itay. Ajak sumrek dito. Kita lang agpaisunod teknikasat. Kadwaan nak nga gideliver iti kanakan, broy. Kalpasan na. Sakto mati kadwa. Agi deliver ak mati bagas. Sublian ka inton madamdama. Kunak no agtinulong da. Papanampay laan. Inak agsukat iti kawas ko. Agpagwapo ka manay. Nadumot ki diti bado ma. Uwan gayam. Agsukat ak tumatlaan. Mapantamanlangan. Tulungan kailangan ang mga isagana iti pangrabyan tayo manang pipita. Mailiwak mat ngagluton. Saan nyo pa yung naramanan ti luto kanya? Naraman na akon. Naraman na kiti nabiitak pa yung katulong yaw. Wan gayam, abangan no saan makasangpat ni Manong Makaryo. Pasado 6:00. Wala, tanang ngagkaw, iti pada mag-itay malam. Ada ka nun nasugatan, iti panakipinaltog dagiti pulis. Kadagiti nag-hold up, iti may sa abangkaw. Nangag kumot na ita kadamag. Anya kumot na kairam-ramanan tayo nga dyan damag. Pipita, amangan no ni Makaryo dyan nagdurbilan. Ingkaluktan tirwangan. Alaan manang pipita. Siya kunti makamo amang ituloy ti daytoy. Anya si ka, trabaho ni Pipita dayta. Kandi ka pa'y nakasukat. Nadlaw ko nga nagdardaras ni Manong Makaryo asimrek iti silid na manang pipita. Di nansapay nangag ti panakisaritak kan kwa na. Uray siya ka nun. Saan na kasi nung batang? Mabiglan, saan mo ka di mapanunot? Nukas na pasado 6:00. Saan do lang makasangpat? Uy nga ron ng paisaw. Papayayak na panunod na ita. Kunak lakit din na may bunga kung itangal daw. Nagasat kami pala, kanagiti kakadwa. Iturog ko man pa. Nagmayat ti maturog. Tanabanglaw na ti kwartaw. Nay. Apay gaya. Kadalakit di simrak na ti kwartaw. Nay nga ta, Pipita. Pipita! Madama pa'y lang aglut-luto ni Manang Pipita, Manong Makaryo. Anya ka diti masapul yung kan kwa na. Ni Katlin. Nimbang lakit din tawan pa na ibaga kanakas. Nagguhapo kayon, Manong Makaryo? Ay, sa anak pa yan nagdigos. Anyan to lakit din, inton makadigos ag times 3 at kinagawa po kung nagawa. Naangaw kayo talaga. Kunak no nakadigos kayo, nagbanglo kayo. Sana siya tinabanglaw. Ti kwartok lang tinabanglaw. Ag digosak man pa yung round. Napagisunto inton makaluto ni Pipita. Mayat sa naamamot gayam ni Kathleen. Diyak maguston tinaramid ni Pipita. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan lang ang bit, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. Tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Siya, tinagibaga ka ni Pipita, dalusan na ti kwarto Makaryo. Isupay at trabahom. Kan oray dagiti kawas mo, Manong Makaryo. Di kagbabain amang ipalabakin ni Manang Pipita. Naimbag ta naunaam tinangibaga adyak agbabain Kathleen. Isupay nga napakabanugan ni Pipita. No kasla di na mo ti mabanog. Kute akote. Aywad gayam Kathleen. Ada ka dito marak itarabi. Awan mama, bigat kan aldaw laang agtumar kayo. Nabirtaw ti panangurasyon ko kada kayo antay. Anday baga kada kayo. Angam, inton bigat lang nga. Imbagat kini Manong Makaryo, adi agbabayin amang ipalaba kadagiti arwaten na. Tanadulpot nga rod akitaan. Kakasya ka ng dalo sa ti kwarto ni Manong Makaryo, Madam Kathleen.
Nagungat pa ikit din ni Nananora. Ano apay ka nung ay nabungat kit din tingiwat ko. Iti pa nagdalos ko. Pinapana ko adagos Tamangan na makaalak iti sakit na. Awan sa bali anadoktalan nyo iti kwarto na manang pipita. Awan, Mike. Alang, bayam nga roden. Mapana ko niti silad ko manang. Wen, ma'am. Apay, kanya nga dati panonotin ni Ma'am Kathleen. Anya kumaman ti maduktalak na yung kwarto ni Manong Makarya. Amangan numalipatak nga ibagakin ka. Kuna ni Gunong, amang i-deliver ka kano iti organiko aganaga ni Gibalayda. Ita ka din? Ha? Kit inton bigat Sinubok ko lang, nadakit di sa bali pampanunutem, makasking ko na. Nasabat may maburik itay. Awan mo timbagbaga na. Amangan no naunaan na tinagbain. Nagbain nga ta amang singa, ti panagsarita yo kini ama burag. Uwin gayam, natuloy matlang nga ta nagpasyar iti balasang ni ama burag. Ay, sumot lang nga dinak pinagunyan na awin no nagtagarian. Ang mga nusal na nagbain ni Gunong. Nagbuting paikat nga takan ama burag, ta mga no agburag ti dara na kang kuana. Lakit din no rimwar ka manan adi nagpakada. Di kan sapay namigat kat pasado alas 7. Jak na po, na nakaturogak, kabayatan ti panagurasyon ka. Gapo nga tatamay sa segundo langan sa alas 6. Anya na di ko nam idirabi ay nga ibagam. Amangan ngamin nung nalipatan niya. Inkariyo ide. Ano mapaimbag kayo, kat iasawa yun ni Kathleen kanya. Kat armam ngamin Ha? Agag-agasak pailaan. No may pamuspusam asan ako na pagtumaran ni Pipita iti agas. Sa maaram mo lakit din ni Kathleen, kapay kit din na di kay pasawakan ko na. Adalakit di gasto sa mamangikasarkan ko na. Anya? Saan anadlo naman ng makaryukan mama? Anangag ko tinagsaritaan da. Isukat iti gapo na pinaayabandak dito kwarto ya, Madam Kathleen. Wan manang pipita, kat amo yo? Nakaragnagsagat. Punak no talaga seryoso ni mama amang ipaasawa kanya kini manong makaryo. Nagsayatan no kasta. Sakay mang namnanamat ni Manong Makarya. Itin ka rin ni Nananora. Masapol ka numat nga armanak ni manong makaryo. Kano adalakit di kano gastusan na amang ikasar kanya. Daka-daka kayo day tan, madam. Awagan nak man ni manong makaryo. Idepan nan tumatla day ta. Kita nyo man kit di tawa no nakarwaran. Ay, manggayan. Yak pa'y na ilok at tiruangan. Pinmanaw mo lang tangaminan na din nagtaktakada. Ang mga no dapay langit irwangan. Ay, amok pa yan. Kita agman. Sige manang. Sumaruno ako na rumwar. Saan pa'y kayo ka nakarwar? Inang at ligay. Wan manang pipita. Taman pa asan na sinong bata ni Kathleen ti awag ko kenkwana. Nakarikap pala ang tigarahe. Nakarwarangatan wano niya. Nakakandado pala ang tigay. Wan gaya. Jak na ipakadak ni Pipita arumara kaon. Dito yan dagdardara sa rumar. Iturturid kunto timang pasyar ka ni Kathleen. Pasyarak ka iti opisina daan tuan madamdama. Bareng ang dagasat ka. Siyak ti adda nasapa, anapanan na. Imun unak pay lagayam, nakadanon dito garden, bods. Nagakasakpay lang amin iti itlog sa nagdeliver ak iti bagas. Mawatang kang ron, no kasta. Ado ko man tinatrabahwak, no san nakatinungtongan niya maburek. Sa dimanon pa'y nila kay punpun niya pa, nalpas. Pugtuak no anya ti simmaron na napasamak. No nagburekan ti danom, ay kat agkapitan Talaga San anak kaanos ni ama burak? San anak kaanos kat pimanawan? Di nakala matultulat. Pag may saka dito'y garden, maanusam ti agtrabaho. Nagdaras lakit din gaglabas ti oras Pipita. Panag
Nagmimerienda man gaya man. Nalpas ka din naglaba ka dagiti arwatan ni Makaryaw. Uray na kitaro atin yung kin Madam Kathleen, madam? Nalaba ako? Inlasin mo ko mga raw dagiti arwatan ni Makaryaw. Nagangdod kayam tiloko. Wen? Saan kumot pinagtitipon, Inyudik pa yali na ba ang nagiti baado na grabe mo timurong na. Inyupal ko pa higit na Tansamat ngamin ama nagsukat. Uray pumanaw ko man. Nay, kunak man no agkasiran di taon. At raya ba'y bayadan na tapno ang kasera? Sana to ba'y problema ti kanin na? Tsakon ka sa pulan pa'y. Putno nga tadagiti ibagbaga na. Ayun na tuma. Yak mawatan ti ugali ni Nanan Ura. Inan sa ulan natin pameriendam kanya, Kathleen. Apagisod na ito ice cream ta napunot. Makapangpanganak nga Ruth. Iso nagpagatang iti ice cream. Nalipat am time bilin ko nga gumatang iti pizza. Apong, nagimasa na pulutan. Oo. Pulutan? Nyamot namin ang tibagbaga. Merienda ko na kuma. Antan sa namnamak ka ni Kathleen. Kasam ta pag merienda anak pa iti ice cream. Ada ka no pa pizza. Apag iso lagayam ti idadatang ka. Mabayag pa iti alas 12. Saan ka sa mata na tuloy tinapanan niya? Wano, at nalipatan niya. Ay na, ang lip-lip yes, tiragsak ko, Pipita. Itapay lang, kablawan na kaon. Nagtaya kayo sa akin dito, Luto. Nakarkaro pa yung nangabagak iti sweepstakes. Dakkel, tinamnamak ka ni Kathleen. Abaw! Aglalo tanamnama, tinagan di pudno ngayon, Nana. Kunak no siyak lang tinaangaw. Oray gayam sika. Pinasyar ka, Oli Kathleen. Kat pinagmirinda anak mo ito iti ice cream. Talaga? Naiwas si Merinda kaya? Mangal dawak ko man dito, damot tawag ka. Kita malang agpaisaw. Talaga agas-gasat ka, ti panang pasyar ko ni Kathleen. Panagmimerienda, idi imay ni Manong Makaryo di opisina. Birthday ni Glenda, kat siyak tinagpagatang iti merienda mi. At mo ni Manong Makaryo, madam. Inon tayo pinagmerienda iti ice cream. Amuklatan, no niya ti pampanunutan na dayjay. Saan ko maapim manaw matlaang? Nagsango kami kumanang aldam. Ay, anda imawag iti sasarita kami. Kasla ko na si kakano ti kagasat na. Amo manang, tsak maawatan no niya talaga ti trabaho ni Manong Makaryo. No mangagas wenno agtat-tato. Iwan nga peso niya, madam. Nagrigat tumot kami na pakibiyangan. Iso atilat ng trabaho, timpampamaysa. Napigsa ti panagkurso nada ni Makaryo ka ni Kathleen, Pipita. Nagkapoy samait. No saan ko man nagdardaras apimbanaw. Nakasango na kumanangan ni Kathleen. Anda nga min imawag kan kwa na, madam. Kat sayang ka no palabsan na dayjay. Magagas, unaw agtataw. Ay, jak nga rod amaw. Kat, di la makauray yan jay mawag kan kwa na. Hawa talaga nakapoy di Makaryo. Saan na nga amaw ti agrason. Amangan no gumanat mo dayjay mawag kan kwa na, madam. Panagdardaras nga rod apimanaw. Aywan gayang Pipita. Ada madlaw ko iti bagay. Saan mo ka di madlaw? Ay, di madlaw ko kada kayaw. Bumigpisa kayaw. Mayat pa iti panaglok magyaw. Kurak itayan no lumalaingak amangan. Agpay sumagayam. Ay, anya ti panagkunang Pipita. Anya nga talaga tinakaagas kanya. No siya, ti pagdamagan niyo, madam. Gaputan na tudyo kayo mata nagtumtumar iti agas yaw tong galip palagip kaw. Dayjay tinang paimbag guno ng pasayaat iti salon at yaw. Pariknak mat, anasamay dagiti tumtumar nga agas. Ngam, kayat mo asawan, Pipita. Sinsinan amang gagas ni Makaryo. Jak lamay idiritso nga iba katikas ta, madam. Tajak amin kayat ti mga basol kat. Talaga nalaing ka, Pipita. Agam, adda parikot ko. Ha? Mapisinak maday. Masulbar din ta.
kayo, tapno maap-ap tabisin niyo. Thank you, Lord. Inilot sa matlaga na malawlawagan ti panunot ni Nana Nora. May papan ka dagiti tumtumarin na nga agas. Kas kada vitamina. Adagi jay, tinakaagas kan kwa na. Ay, di pa ilang agduha-duha. Kiti day dyan makaryaw. Tsak maawanan. Sino talaga ni makaryaw? Kas hindi na minsan. Pasado alas 6 manay na simbang pa. Ay, narigat lang amin. Kati ka na yung nagdilaw. Ang mga nusub-subukan na klaang matkit diya ni Nana Nora. Kabagyan na nga may ni Manong Makaryaw. Gusto nga isakit na launay. Adda ka no pas ka na di balay da inton malang. Isa, mayat sa no, sa paan tati agawit. Uray mo na kan tulatan. Sumarunuak tulatamatan no may tirik na. Kakaiso na nga agawis. No, ada mga awis kanyak. Kaya't ko, di pagimbagan. Saan kit niya tayo awan kas iskan na? Di kalangan agaliwak sa isang paminsan. Aging gaakabalampay ngayagdang dagiti sakam. Good. Nagaliwak sa ito matidi na minsan. Anya pa lang kumat sa pulo mo dyan. Oh, kadwata pa ni Mrs. Matawaran. Makadlawak. Uray tabalo ni Mrs. Matawaran. Bay amon ni Pipita. Anya? Budi ka sa bali ti pampanunutam. Ay, uray niya pati bagbagam. Santo ngagbaliw ti panunot ko kenrik na. Nagsayat akit din no mapanunot ni Mama Day tama ng Pipita. Iti kasta, papanawan na ni Manong Makaryo. Kaslawan magpanggap namang papanaw. Awan mo't lang maitultulong na dito balay. Kanayon nga awan. Amo tayo pa'y ngay no sa dino ti papapanan na. At saka di matan pa nagduwa-duwam kini Manong Makaryaw, madam. Kinapudno na. Adda atap ko manang Pipita. Asan apudno amang ngagas ni Manong Makaryo. Ngam dagitir aramidan na no adda itirwar. Day tati ka mo. Kasla na singpot mo't ni Manong Makaryaw. Man nakyangaw pa'y. Awan pa'y nadlaw ko asa na nasaya at agaraw na. Day talang ti pagmayatan na. Makamuditan manang Pipita. Sandak ngayon ka nakamkamatan. Nabannog ako ngagtartaray. Para sumugad ang motor. Kasla kaya't nakadungparan. Aglisyak. Sinsinyasan nak tinakalubon. Sak malasin. Masipngat ngamin. Tarsakti lumubon. Kita man no makamatang dakpan niya. Madamdaman amang rabi tayo manang Pipita. Ang mga numabisinan ni Mama. Numabisin na talagaan. O may lakit di dito'y salas. Daytaan. Kunakan ko na ni Makaryo itay pimbanaw. Makaawid nga ta. Ay, saan ko nga mo, madam? Amangan no saan na makasangpat day jay Mama. Pasado alas 7. Apay asik ati mangibaga iti daytaya. Awagan man kit day, Pipita. Ay, wait ma. Nay, isupay kit din to'y umawawag ka. Hello? Pulis kayo, sir? Anya? Natin iti motor ni Manong Makaryo kat awan puot na ngayon ako piyaw. Sige, sir. Agya mo naklaunay. Bye, sir. Ay. Isumat lagayam asaan tayo mapasangpet ni Makaryaw. Nadisgrasya magayam. Uwin ka daw. Mabit lang Mama. Kunak man no dami-dalyon ni Manong Makaryo. Ay, anya kaya Kathleen. Kaslasaan ka tao. Day tapay lang ba't di mapanunot mo? Ay, kasanaw nga rodan. Anya tarami din tayo itan, madam. May saka mat Pipita. Dabagang pay laang. Kat mapanyo kita ni Makaryo inja ospital Ay, mabit lang. Madamdaman ton gayam. Pangrabi itayo pay. Kuyugam to ni Kathleen amang sarungkar kini Makaryo inja ospital. Ay, saklat tanti mapan mangkita kini Manong Makaryo di ospital, Mama. Jak tumat la makapangan. Sige, ikagarudan. Kasano adi ka madanagan kay asawam ton ni Makaryaw. Ay, kasanumat ayati mabalo adi kayo pa'y nagkasar. Mapaanak lag sukat biit, Mama. Nyamat to ni Nanang
narura. Isunsamot ti saan na madanagan. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ay na, talaga napasabtan tibisin ko, Pipita. Lumalaing at launa yan amangan. Aglukmag ang agpaisaw. Nasayat day ta, madam. Aging gani at damakan, madam. Mangan kayo. Anya kita jak maganay. Ado ti kwartak nga igatang ka. Ay, Oh, kay, apay nga agisam ka nga ay. ay, pasensya kayo lang kumakanyakaw, madam. Day jay mat amakaryo. Tila naganaan na din. Amaw Pipita. Agin kukunalagayam ni Kathleen. Ha? Dakalakit di ti panagayat na kani Makaryo. Tamadanagan na disgrasya. Uray siyak mat, madam. Madanagan ang para kini Manong Makaryaw. Iso ano, mailutwan kayo iti pamigatan niyo kat nakapamigat kayo tumatang. Mapanak mo ti ospital. Sarong karak mat. Ay, kamutaw. Abang ano jak ko man nasumbatan ti awag mo no natuloy ka ng kuyog kini Madam Kathleen na pa niya ospital. Nay, abay, asino tin ospital? Ni Manong Makaryaw akabagyan da. Nadisgrasya ka no iti motor. Kat nagsaka no, talim mo bun iti motor. Tay, dati pang panunuotit nagkuy-kuyog kami kin budoy. Nang roon na naglogan kami ti motor. Natanang magkideng agmanihaw. Awan may kamutaw. Awan kasi ti agan nagnamin. Kasi di jay na disgrasya at truck day. Nakaturok ti pahinante ti driver. Ngam, agnanayon kaya man, apan naturok lang ha. Talaga kasta. Nay, sana ka makapagbayag ang makisarita kan kamutaw. Ha? Masapa kami nga gringin ton bigat. Tamapanak mo ti ospital. Anya ti kukoy may haludoy. Tadap-dapadapam tinagtugawa kita inawagak ni Pipita. Pininat mo nga road kat jak nagbidot. Saan apin mo do tinagtugawam? Ah, Kahit nasawan, apagbit lang nga nagsarita kayo kini Pipita. talaga asika. Talagang apagbiit Apagbit lang ta masapa kano amaturog, ta masapa nga agring, ta sublatan na ti amo na abalasang ngagbantay iti ospital. Oh. Saan abali nabitin ka nakisarita kini Pipita? Agkita kayong tumanan kini Mrs. Matawaran. Budoy, kahit mong katkadwata. Sika, no saanan? Tano saanan? Sige, ituloy mo lata. Nagkatukayam ti donor ni Manong Makaryaw, Madam Kathleen. Na-donor pa iti rupa kan takyak na. Tisugat na iti ulo tinakaruman ng Pipita. Waning araw, sigurado magbayag dito ospital. Kasaritak to ni Mama Inton makasampat na. Apakaamuan mi ti pamilya ni Manong Makaryo. Tapno may dabantayan dito ospital. Ngamamuyo na niya ti pakariribuka kidi rabii. Anya din yan, Madam. Sangkay baga idi ni Manong Makaryo. Aga po iti medalyon na. Saan ka no aman ano? Kas pangarigan saan ama disgrasya kas niyay. Kunang narod, Madam. Diyak na igawit ti di laki di rabi eh. Kat na ibagak na ita ni Nana Nora. Nalagip ko matkit bila ang ama ng Pipita. Ang kunadagiti nakakita. Anapartak ka no tita radyo motor anak kilugbunan na. Akasla ada itartarayan da. Rimuar ni Manong Makaryo ti kwarto na. Kasta unay di pa nang sirit ni tilangan ti sarming ita ya. Masadag ka, Pipita. Naibagakin ka. Eh, Manong Makaryo. Nagala sakit kita ang tipiglat iti ulok. Natiklapan ngaminan, hindi natnaga kiti motor. Oray, kagwapo ka matlata, Manong Makaryo. Nagasat ka kit di ha? Nakalasat ka pailan. Naipadamag gayam, idi anataya. Saan nasdaaw na iti gagayam ko nakakita kanyak na si bibiyagak gayam. Ang mabitlaan, makapagwapo ka rin kanyak, tipiglat iti ulok. Eh, saan mo't nga iti day tama nung Makaryo? Munti kahit ko asawan, gwapo ka lata. Jak sa maawatan ti kayat mo asawan. Eh, basta gwapo ka lata, nalpas. Hoy, gwapo ka talaga. No saan ako nagwapo? Pasanon ti panangasawa ka ni Kathleen.
Kat day tatigonggonak ka ni Antinora, anak kapaimbag kan ko ana. Kaano nga rin ti kasaryaw? Dandanain, nagtutor ka. Yalanak man kit ti merindak. Mabisinak man tan. Saan kayo sa apay mat namin anamiga? Aywan gayam. Adun tinalipatak, manipod din na disgrasya. Magusto akmat kan tinakaidalatan. Nangag ko day tangay baga na idi nakarwar iti ospital manang pipita. Gapo nga taatay natibay ko asimra kiti silen na. Nadungo akanukan kwa na, kat saan kami pa nagkasar. Binaybayak na tan, anang ibagbaga iti kayat na, Madam Katlay. Awan mo't makaipabil iti kayat na asawan. Pagpaisungod? Ayun kaya manang pipita, ipakada ka kini mama inton bigat na mapagtagpasyar. Ayun kaya maya. Nagdaras ti pa naglawas sel daw. Masapol ang makaaliwak say kamay. Kan uray siya. Ewan panawan ko katagitan. Uray sag paminsan man laan. Uray no saan na ngay pakada ka ni Madam? Amo na, abakasyon ko, ti may sangal daw kadalawas. Ang mga no nalipatan na manang pipita. Among matanday jay, managlilipatan. Naimbaglaangan tamabali na pagsarmingan ti screen ti cellphone ko. Masirig ko no adamak sa iti kinagwapo. Ngem kinantyawan na ka nila kay punpunya po day. Uray lakay ka nun, nagugwapo pa'y laeng. Awan sirbi agwapo, tawan mo't putot na. Oh, pada sim isungbat day tatakit tayo na niya tisungbat na. Mangag ko nam yak lang nga ro dun inya nga kinkwa na day ta. Mairamraman ka lakit day. Na, yan niya kumati pa kay ramramanak. Kudyak mo ti pangpanga sa gwapak. Diyak ka sa pulan, ti may dayaw. Pagbiyagan kiti ti panunutin. Pudno day ta ko nam. No ada kwartam, gwapo ka lata. Nagka dito'y kwartong pipita. Nalpasak ba't na nagmerienda? Adamanin baro nga aga sa tumarag. Awanan, Madam. Ngam adda makasapol kini manang makaryaw. Ngam awan mo titi kwarto na. Napanan na nga eh. Di mo ka din napuutan na rimwar. Saan matarimor ti ko nakalakmat ka rin daw? Sa dino nga ron, tinapanan na. Asino dagi jay? Ijak man na mo, Madam. Imanaw naman tayo. Nagtapok gayam ni tinaglimangak. Ay, nagando pa sapot ti lawa-lawa. Nang kagat kanyak. Naimbag na napakadaak na giti. Mangsapsapol kanyak. Saan nakanasarakan ni Pipita iti naglimangak. Kuyog kayo ka ni Pipita nga agpasyar inton bigat Kathleen. Asino nga ron ti mga sikaso kanyak. Sumurot kayo to kada kami, mama. Tapno makaaliwak say kayo mat. Di kayo nakapupuklatan ni ti silid nyo. Sana ka man ano dito'y balay. Ang mga no, makaalaak pa'y iti sakit ko iti ruwar. Palubusan yung tungarod ni manang pipita, mama. Na kayo man lang at ti makaamaw. Ikaw mga min makaryaw ti kadwam gagpasyar. Saan sapay ang makaruwa? No hindi adamang sapsapul kan kwa na sana nasarakan ni Pipita. Tsak manamaw no kasanuan na karwar. Ang mga no talagang ada magic ti medalyon na. May magayo kumaadagos ang Tinora. Si Mortak kumakada Pipita kan Kathleen. Di ka nga ron babae na rumwar kat nagdakkel ti piglat itaulam. Ngaron, nakastimatan, nakasilsilang na ito piglat, naglawa. Anya kat nga minti nakadisgrasya ama. Loko na di adjakaw nga nakilubunak. Padagayam itartarayan na. Nagak-lagat nga raw. Ay tamad lang nga malagip ko. At nananggag ko ang nagsaritaan na Pipita kan Kathleen. May panggap, iti pan nakadisgrasyam. Ay, kunak tupay kat nga damot rik na ni Kathleen kanya. Dan dani atalagan ti panang kasarmay. Natatayag kan napipintas to dagiti anak may. Ay saus makaryaw. Apay gagpay so napakaruan ka na disgrasya. Di mo't
Saan ka man anaw gapo iti medalyon mau? Ha? Awan sama birtaw ti medalyon mau. Yak nagustuhan na dyan ay bagal ni Bakit Nora. Oray man kit kabagyan kami. Adan to aldaw na bakit kanya. Uno. Anya nga no. Ay, saan? Dua kami lang ni Tibalayda. Mamunto pala na pipita kan Kathleen. Hanggang jak pa'y naasawa ni Kathleen. Sana na dita ti panunotag. Takas la imposible na ita. Sakbay ama salamaan dak dagiti mang sapsapol kanyak. Agsuka inakpay iti kwarto ni Kathleen. Nakaragsak tayo ito yung nagsalsarita, Madam Kathleen. Kailangan man na nagseryoso kayo. Nalagip ko ngamin ni mama. Kumusta nga tan? Awan pa kaan mo na di balay. Ang damat la iti kwarto na. Sada ni Manong Makaryo. Ang kaslawan pa nagtalikukan ko na. Awagan niyo man kiti ni Manong Makaryo. Sige, Madam. Nang, sana nakapunbok ti numero na. May kabisak mat kiti Namin adon may mawag kanyak na jay. Sige. Tsaka mo ang tibtibayo ak manang pipita. Uray ka sumangbat. Agriring ti cellphone man. Di mo't sumangbat. Apay nga ta. Agawid ak salangan. Apayan, Madam. Kasla madandanagan kayo loonay. Ikat agawid ka na. Agkuyog ta. Taypay lang nga pukpukawak ni Makaryo. Saan nakasungsungbatan? Rimwar nga ta. Pukawak manan. Makaryo! Saan naglatasong-batan? Ako ray ka man. Mariano Garapon! Ay, ay, na nababtuog. Mariano! Ay, Makaryo! Sika ka di dayta! Kaya siya. Kalangan ng puso na hindi na nagtuaw. Naa! Ada ka matlagayam! Itay payapukpukawan ka ngam di ka sumungbat! Kabisayan tayo. Anya ti araramida maya! Ay, sa dino nga tatiayan ni Makaryo. At ang summer lang dito yung nagtipalay. Tsak kumalat ang tinagawid manang pipita. Nakul uli iti unag tibalay. Kaslawan tao. Ang dalaan kita unag, Madam. Una kay kidi na sobrang kiti balay. Sobrang kayang tayo sa rakon di gate. Ah, ni, ada nagsardang akotse. Lugan sama ti pulis na ita. Ay, sige. Sakot ti makaamo makisarita kadakwada. Damagak man yat masapol na. Apay nga nga ta, kanyat gagara na kita ang pulis. Dimtengan na pipita kan Kathleen. Mabitlan. Sino dagiti kadwa ni pipita di tababa? Dagiti pulis. Ay, simagpat kayo magaya man. Ipipita ngay. Nabati, Jerwar mamang, kasarsarita na dagiti pulis. Delikado na ito yan. Masapol nga gunaya ka. Sige, mapana ko niti silid ko, mamang. Sa iba ta Makaryo. Itay payapukpukawak. Netan ni Kathleen. Itan. Ika. Ipatam ni Madam Kathleen. Matong mga kayo, ipatam. Nanay, itaribon sa matan ni Kathleen. Ika pipita. Bibilang. Kaman, Bakit Nora? Gawin mo amin nga duldulin mo kwarta kan alahas ka. Hayop ka. Ipatam na. Saan ka nagwala? Kathleen? Apo pulis! Dumanon kayo! Apo pulis! Dumanon kayo! Apo pulis! Hindi na nailabagan. Itan na! May sakit na! May na! Kumusta tirik na yun, Nana? Ay, Madam ko na kuma. San ka di bayalim magkantirik na yaw? Payat matpasitan pipita. Ay nadandani akong natay ka po itinayjay ang Makaryo. Siyak tagner-nervous pa lang manang pipita. Diyak ni namnama day dyan napasamak. Agyaman naklaunay kada kayo ha, manang pipita. Kasin bagada kiti pulis. Napuklan ka no gaya, magtatakaw, daya makaryaw. Nagpamarang lagayam amang ngagas. Ay nalilaw na tayo.
Daytoy ti maalalak, taginurugura ka, Kathleen. Mama, saan yun ang panunutan dayta? Uray saan dak apod nuhan, ha? Ipatpatag kayo, mama. May atin na denggan. Pipita, agyaman akmanenken ka. Bitaan dati miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarunong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumatan naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tiraksak ken liliwa tagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumara naman Di mo ko manipipata di like ken at subscribe. Ken pakishare met time dahil nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.